Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Ang video nga atong pag-reakan karon mao ang kanta ni Gerard Joling. Ini nagtitle og We Don't Have to See the Words. Balik ta sa katong East Side Band. Kato ato tong balikan kay nindot kay kayo ako giganahan mo pod so nagtanaw-tanaw ko. Research balik ko kung unsa gini sila. Nindot kayo. Mangantahay di ini siya og kasal. Maong nindot balad ang the best ani nga banda. Busa karon di ta maglangan ato ni pagasugdan. Pero kung kamo mga bag-o diha kung wala pa mo ka-subscribe, subscribe na. Hit ang notification bell para updated ka sa mga video atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga wala pa makakita ani nga video. Okay? Sige, di na ta maglangay. Wala naman tayo laing gihuwat. Sige, mag-intro na ta. Okay? Okay, so good na ta. Nindot kayo. Nindot kayo. Nindot kayo paminawon ang kuano, piano no. Nindot kayo. Intro pa lang murag kuan. Mas magustuhan gid ninyo kay kuan gihapon ni murag lami gani nga kanta nga. Unindot nga kanta nga higda-higda gali ka magpaminaw mag-headset nindot gani nga kanta. Napaminawa sa ninyo atong padayon ha. Oh, grabe ka tingog ah. Discussing if the love they've got is real. You don't have to say it. Cause I know exactly what you feel. People keep on talking about. Grabe gikabugnaw kasi tingog ba? Oo. Ay, kontrol na niya ba? Normal lang ang pagkakanta. Ano ba? So lang banda po sa likod oh. Pablind-blind na ba? Oh, palingog-lingog na to ilid ba? Pero pug way tanaway. Listen to a heart's that sing. Okay. We don't have to say the word. Uy. Naman day back. Ganihar ako sig tanaw ani. Wa may instrument gihawiran. Sa may kuan. Ay siya day back up day nindot pod. Back up mo day siya naghawid siya og cellphone. We live by the love that's in our eyes. You were feeling good or bad. Smile lang duha. We don't have to say it. We don't have to say the words. Sometimes I can feel you in my mind. Murag original. That I'm an open book for you. Hey, never hard for us to find love. Always I'm coming through to you. Oh, we don't have to say the words. We live by the love that's in our eyes. Yan tingog ba? Kay bagay gid sa ingon aning mga kanta? Ano mga balad ba nga English na kasagaran yan? Nindot kay paminawon. Oo.
bagay murag nakatanaw-tanaw ko ani ako na nakadalikyat ko research bali sa ila ba. Kuan man pud ini kanang mukanta man pud ini sa mga kasal-kasal dining tawhana di ay. Kauban na nimo mao ni tugtog ning pianista nila. Nindot kayo. Ang wedding mga kadasagaran day kantaan ni mo nang nindot kayo mga balad. Mangantahay din ni siya og mga kasal. Usa ni siya. Ang hayron-hayron na siya sa mga kasal. Well, feeling good or bad, we don't have to say it. We don't have to say the words. Diba? Atong niagi natong isa nga gitarista nila, katong lead guitar, walay lead guitar nila no. Walay lead guitar nila oh. We don't have to say Wapo kayo. the words. Bakapan, nindot kayo paminawon. We live by the love Oh, blending oh. that's in our eyes. You will feeling good or bad. Ay mao ding way gitarista katong kuan pwede ra sa kuan. Pwede mo way gitara na ang gamit ani nga kanta. Pwede na kay kanang piano man day ang bali nag solo bali o nag kuan bali nag bago mag-instrumental siya may magkuan ng piano dili ang gitarista may mo adlib. Ang puday guitar solo ani. Ang piano man day. Okay ra. Mao ding wa diha. Indot ilang blending. Indot kayo. We don't have to say it. We don't have to say the words. We don't have to say. Okay na human ra gid ta. Nindot gihapon. Nindot gid ani mga kanta ni nga banda ay. Pero wa ko kakuan nga na ba ni sila yung mga kuan kay nagtanong-tanaw ko dito mo ko kita nga naibay ilang original nila nga kanta bali. Ang ilagi nga compose bali ba. Pero nindot sila mo cover murag original. Pati mga instrument kuha mang siprag nila mga kuan sa instrument eh. Ang backup nindot pod. Nindot kayo. Backup. Kaingon gali ko nga, sa may ko na ng isa diha nga. Tanaw-tanaw ra mag-apil man diha tanaw-tanaw ra mag-cellphone. Ay, backup da ito. Backup man dito siya. O magud lang instrument gud. Pag-ana niya lahos na chorus, dito na to nakita. Ang bahin pod sa kanang kanang nagkanta. Sa pangalan lagi ani. Bahin ani sa iya. Nindot gid kayo. Bugnaw nga pangbalad gid ing tingog. Ay kamo na lagi ko kanang tanaw-tanaw nag-research po ko gamay kintahay na nagapangog time. Nakatanaw-tanaw ko sa iya. Mangantahay gid ni siya og kanang mga kasal ba. Dasagaran nga day mga kanta niya, mga wedding songs nga mga balad gid na balad basta balad. Nindot kayo. Diha na ko na kuanan nga nindot gid siya. Nindot so kanang ako tong nakita katong dito sila sa kasal siya ni kanta. Sunod ang dili ingog full band bali sila dito sa kasal. Bali ang nagkuan ra dito ang katurang ilang kanang nasa keyboard o sa nagpiano bali. Sila ra duha. Siya dayon kanta. Nindot kayo paminawon. Ano nga ay maode ay balad gid siya. Balad gid ang kanta gid. Genre niya. Diha gid. Ay mangantahay man di kasal. Pero nindot kay mga kantaha ay ang kuan pang cover. Nindot.
nakakita ko daghan pa man di sila mga kuan dahil daghan po silang mga gibang cover na. Mm. Sa sunod i-request ninyo kung unsang mga kanta nga pod nga atong pag-reactan sa sunod nga ano inyong ganahan kung tan-awon kung kuan. Sige, ha? Sige. Sige. Subscribe sa mga bag-o diha. Subscribe na ka para ma-update mo sa sunod nga na video na to nga i-upload. I-hit yung notification para ma-notify ka tanan pag naatay video. I-like na lang pod para i-recommend ang video na atong i-upload karon sa uban nga mga tao. Okay? Sige, diri ra tataman. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Peace out.